Mo ni siyang ilina unit. So ako lang ipakita unya partner ang floor area, floor plan sa usa. Nahulog lagi. Go. Good morning, partner. Happy Sunday. Happy Sunday! Guess what, partner ka? Kuan mi karon mag isang kuan ha. Sunday mag side tour mi karon sa Balingasag. Kuyugi mi partner para makita nato ang Bria Balingasag. Excited yo, picture na pag dito na. So na client karon si Ma'am Lenny among kuyugan dito sa Balingasag. So kita-kita tanto partner. Kuyog pud si Ma'am Hilary. Okay, padong pa mi amo pa sang sundoon. Kita-kita to nya. Okay. Bye-bye! Alright, partner, nanami diri. Nana si Ma'am Lenny, si Ma'am Hilary. Pakita ito sa likod. Side tour mi sa Bria na buyer ni Ma'am Lenny dito karon ulan. Gauna. Gauna na. Yung motor man gud hadlok to mga basa sa ulan. So, kita-kita ta sa Balingasag. First time po niya makanto pa. Oh, first time. Ngano mo ko'y panulo ko eh. Nulo? Pre-midday na para sa kwan pa siya. May ngamra daw siya. Kapudan yung tamang kuhan ko na nabulang na sa ako rin. Puting clouds okay. Ayan partner, nagpatubil pa mi diri sa Petron. Kay medyo layo pa Balingasag. Ayan. Chika-chika pa ning duha. Hi! Nana, kita man katong kuan ako no? Vlog tong bago. Kita na ko. Tara ka, tong bago tong Oo. tara na. Oh. Si Hilary wala man di Mga wala. partners! Oh, istorya mo. Tara na! Sali na ta sa Gemsi Realty. Lalo yung hindi. Ani mo na na-meet imuhang kuan ma'am, imuhang buyer. Sa FB. Facebook. Yes. Ah. Sa FB lang, mga partner. Gusto mo sa itong combined unit, good sir? Ingon mo si Okay, ma'am nga pakita mas lang. tada ang tsada sa ang combined unit. Oh, tsada. So, partner, ang mga inquiry kasagaran, Facebook lang yun. So, katong mga interesado mag-agent, visit lang sa among opisina sa Gemsi Realty sa Carmen. O, comment lang mo sa ubos kung gusto mo nga mag-real estate agent. Yan partner, nabot nami sa Brea. So, mga partner, nanami diri sa Brea Balingasag. Yan.
karon pa mi nakaabot dayon. Siyempre, atong tanawon unya ang sulod sa model house. So, yan mga partner. Ang tanaw ni sa sulod sa model unit. Si Manong Guard ang open. Sudlo na nato ang model unit together sa ating mga buyer. Only in Bria, Balingasag lang ni dire. Okay. Yan. So mo ni siyang model unit karon nga gitukod diri sa Balingasag. And so far nanay development di lang nato makita kay nakural siya, no? So nag-start na ang development diri. So every time nga mag-site tour mo, diri lang dadon nato ang mga buyer para makita ang sample nga model unit. Yan. Lot area, kung mutana mo, lot area ni is 36 square meter, din ang floor area is 22 square meter. Yan. So yan partner, ang Elena unit diri sa Bria, Balingasag. So this is the sample house nga mo ipakita sa inyo ha, para puhon pag doon na mo i-buyer nga dadon diri, doon na sila idea kung unsa ang features or inside the model house of Elena unit. So yan partner, pwede po sila butangan diri og cabinet kung ano. Yan mo na yung cabinet diri nga buhat lugar sa kwarto, din aircon. Yan. Dayon paggawas partner, siyempre diri ang kitchen. Dayon na sa cabinets. Yan. Dayon diri butay designan din diri og kanang nga medyo partition din, butangan din sa refrigerator. Refrigerator. Ayan. Dayon, diri nga part, gamay, kay gamay ra man po sa sala, diri na po ang dining table. Diri mga lugar. Kamo na mag-design basta kani sa sample house lang ni siya, model, para doon na mo idea. Labi na kato sa mga buyer buyer nato no nga gusto maabil og Elena unit. Ingani lang. Dayon, diri nga side is the living area or tanawa ng TV, pahulayan, yan. So bisag usa sa kagamay partner sa area, basta kabalo lang ka mo maximize, muluag man siya. This is 22 square meter. Yan. Adto sa damo sa office magpa-compute sir, na sila lakang. Let's go. Kami ni kasi yung bilin na dito. So yan partner, diri nga side po na po siya kanang lababo nga pwede gamiton as kuan po labhanan diri pohon, pwede po diri nyo buhatan. Then diri pwede mo kitchen, extra kitchen kay doon naman gud sa extra diri sa gawas gamay. So mo ni siyang Elena unit. So ako lang ipakita unya partner ang floor area, floor plan sa usa. Nahulog lagi. Then siyempre ang atong CR. Ay. Ayan partner, nakasimple ang atong Elena unit.
So kani gibuhat ang po ni siya kwarto diri. Room. Balik na tani, kaya ito sa kanon si sir. Yung makita niyo diri partner, mura sa para madako siya space so pwede sa butangan o salamin or mirror. Ayan. Ayan, gawas na benta. Ayan. So, nakita na niyo partner ang sulod sa Elina Model Unit. Alright. So, atong sudlon karon partner ang kanang ongoing development. Ongoing development sa sulod. Oh. Karang mana na installer sa CR, lababo, Ah, instalasyon suga. Pwede ko makasunod? Dili pwede. Hindi pa pwede. Dili pa pwede. So, yan partner. Oh, makita niyo partner. Yung siptik ng PPST. Oh, kana muna siptik. So, muna siyang septic tank. Pwede man siya hawas-hawasan, di ba? So, yan partner, muna ni siya ang mga development sa sulod diri na area. Yan. Ito, mga balay, makita nimo. O, muna na siya. So, ako ipakita niya sa mapa ang mga available. Tanawan niyo sa mapa ang mga available. Ako ipakita. Basta murag So, nag-negotiate pa partner ang buyer ni Ma'am Lenny. So, amo lang tanawon, proceed mi karon sa opisina para ma-compute nato kung pila yung monthly lugar. So, actually na po ni ang kanani monthly computation. Ako pong ibutang ang computation anang sa Elina unit. So, mo ni siya partner, hope nga nakita ninyo ang area diri sa Balingasag and expected ang turnover ani sa mga homeowners is around 2 to 3 years gikan karon. So while pre-selling pa siya, pwede mo mag-avail sa affordable monthly amortization through Pag-ibig Financing. Yan partner, mo-proceed sa sa opisina sa Bria na dito sa highway para sa computation. Mga na si Sir. Me! Tag office. taga-office. So, ang sa may maistorya nimo si imong buyer, ma'am. Interesado kay siya kay gauna pa nato. Very interested kay gauna. Gauna pa namo. Ato tag opisina para kuan. Oh, magpa-compute daw siya. Tanali siya sa mapa kung asa ya Magpa-compute yun po siya, sir. compute. Okay, Interesado. kita ta sa opisina. Let's go. Hoy! Nasa siya duha? Pirma sa putong salag, Broadway salag sila ha. Hoy! Ano pa picture sa atong salag? Ah, may salag diri. Kana. Kana wa salag salag. Ato ba burag balay? Walay sa kuan banis. Ay, may nakong salag ko. Ay. Hay mo ba? Tagalan siguro. Hi. Ignon niyo nga kung mag-sitor mo, mao na inyong makita diri para kung namoy buyer na namoy idea unsaon niyo pagpakuan ang model unit sa kuan. Ako man Ito gibidyohan just- gani ha. Bidyohan ako. Kwarto, sala, CR, lababo. Kung mag-sighter mo diri mga partners, labi na Domingo, magpabook Lingaw kaayo. sa ta kay Ma'am Carms kay para updated sila. Then makasulod ta, makita na to ang model house. Ana. May entertain na to ug mayo si client. Mm. Lessons learned kanang medyo sayo-sayuhan na to kay nauna pa atong buyer. Mga partner, sige lang pero interesado kay mong buyer. Eh nauna sila gihulatan gid mi. Sige, sige. So proceed ta sa opisina. Proceed ta sa office. So, nami karon diri partner sa Bria opisina Balingasag. Yan. Kay magpa-compute pa silang sir sa ilahang
how much the monthly lugar equity and monthly amortization pohon pag magbayad na sila sa ilahang unit nga kuhaon tas buyer. So atong sudlon din para makakita po ta sulod sa opisina sa Brea. Tara, let's go. Ang opisina sa Brea partner na diri sa highway sa Balingasag at bang siya sa Pico, kung nakita nyo ng Pico in front lang siya, then ay GRS, then Oro integrated. So mo na ang opisina sa Brea. So atong sudlon. Tara. Hi ma'am. Morning. Ikaw ra isa? Isa lang mag-duty, either Mr. Randolph or ako. So, yan mga partners. So, nata diri sa sulod sa Brea office si Ma'am Carm. So, pakitaon mo si Ma'am Carm sa pag mag-reserve mo. Yan. So, dali ra tultulon ang ilahang opisina. So, diri mo magkuan, mangutana sa computation, reservation, or sa mga payment. Diri ang processing nato sa opisina. Okay. So, open ang Brea from Monday to Sunday. Ayan. So, kung gusto mong magkuan, site tour and reservation, open lang ang atong opisina sa Brea, Balingasag. Ano itong pricing, sir? Inner of end unit, lote. Pwede nyo mo siya i-extend po po. And then, kanya siya ang difference and total contract price, 525,000. For end unit, depende sa imo, sir. Kaya bili mga 50% off na tayo 2,500 na reservation. Kung duha kay combined unit, sir, duha na siya ka-inner. So, nga kay tapad sa silid since inner man siya. Tapos, Siguro gid mo magdala nakalay direct sa buyer sir, partner sa kay unit, pwede nyo siya taga-Brea na ang mag-explain sa inyong buyer. Para naka-access there. Sign. Yan partner, nag-sign na si Ma'am Lene sa iyahang agent information. So mga partner na wala naka-reserve na si Sir. Ano sa apelyido ni Sir, Ma'am? Ngalan. Okay lang. Okay lang, nag-reserve og duha ka unit nga Ilina diri sa Balingasag partner. Congratulations, Ma'am Lene. Palakpak. Sa wakas. 2 units pag yun. Combined units. So, very successful ang reservation ni Ma'am Lenny sa iyahang buyer and sunod-sunod na ni siya. Sunod-sunod na. Then, so mga partner, salamat sa pagtanaw ani nga video. So, maura ni diri na tama ng among vlog sa kanang kuan tawag ani reservation and site tour sa among client. So until next video, bye, and please don't forget to subscribe our channel. No, bye bye. God bless. Kamu bye po sa diya, bye. Bye! Alright. Sir, Robin, lagi yan. Sign out. RM. So partner, RM. Dito rin sa Balingasag.